Ano? Sa kaawit. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga sukinti paminawan nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Oliver, ining maong kaagi, kaagi ni sa akong amiga. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay ang maong kaagi, palihog, pagtugtog sa awit nga naguduhan. Say you again. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang suwatampo karon? Mo kining usa ka mahuyang nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong magtatampo nagdasingan nga Oliver. Recorded by X Thunder Gaming. Unsa? Bayot ka? Uma, Kinuo ko. Sir Bayot? pa, Bayot ka, Oliver? upa. Di pwede. Di ka magbayot-bayot, ha? Sabot ka? Ayaw biyagin pagtumal si mo gusto. Kung di ka gusto, mapatay ka. Pa. Lain sa papa mauwi. Makako na sa patyon ko. Nagkagalingom ko niyang anak. Nakasulti lang si Papa ni mo ato tungod kay owa siya magdahom ni mo. Oliver, Pa, ay mo baga, mag-istorya ko ni mo. sige pa. Biyaan una tamo. Sure sa kung nasultiri mo na ka. Sure yung kasi mong gibati. Upa. Kumanin ako tuyo ang good. Anak, nahandok bagog ko nga biyay-biyayon ka sa mga tao. Maong dili ko yun nga mag-ingon ka niya na. Pa, Di lang ko gusto ka masakitan ka, anak. pa, algo kabalakan ako, good. Di ba ko magpadaog-daog po sa mga tao nga manghinaway na ako. Ang mahinungdanon na ako, nga, dawat ako ninyo ni mama, pa. Oh, kung maog na gibati ni mo, wala ko ibahin mo, anak. Sige, musuporta ko ni mo. Pero kung naagali manaway ni mo, madaog-daog ni mo, sumbong yun ako, ha? O, pa, salamat kayo, pa. Mayo kay dawat ko sa mong papayot. Ako kay wagid. Uy, manang igabot ako sa bahay no. Dapat lalaki ang laki gay ko. Silan tayo, uy. Iyan po na ko puhuan nga madawat ra ka ni papa ni mo. Salamat daw. Ay, hala, si Keisha ay. Uy, hi, Kisya. Hi. Ay, doon tagkaon inig lunch, ha? Makigdungan mo na ko? Oo. Awan sa ba di kaganahan? Ganahan, uy. Uwa magod ko'y friends din higod. Nagtuo ko nga, basin way ganahan makig-amiga na ko, maong distansya na lang ko. Ha? Uy, ayaw pagnaunaan na, uy. Kami, pwede mi nga mamahimo ni mong friends. Tinuod? Yes, walagi. Sugod karon, tryo na ta. Amiga na ta ninyong tulo. Sige ba? Unsa?
Long time crush nimo si Aldrin? Since high school? O lagi. Pero murag, dili man tingali ko pansinon, ana. Dagan man kayong mga gwapa nga naibog, ana. Ako na lang gid iyang tagtun. Sa ko tan, murag, chick wife na tawhan na, oy. Mao ba? Pero ambot, uy. Crush man gid nako siya. Manay giingon, day, nga kutob na lang yun tas tanaw. Anak gyud. Ni-chat ang amigo ni Aldrin, day! Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Unya, nganong gikilig man ka? Si Aldrin man kahay mong crush. Tanawa, basta yung chat na ako. Bidaw, bili ko no bi. Hi, Keisha. Regards si Aldrin nimo. Day! In-regards daw si Aldrin ako! Naapagid ay. Hi, Keisha. Pwede ba daw mangayo si Aldrin sa imong number? Ay! Day! Nangayo siyang number na ako! Yes! Alam mo? Kilig kay siya, day. Kilig kay ka, day. Siyempre, no? Day, dili ko mo daw uli ninyo, ha? Muuna lang ko. Abi ka na ngayog number si Aldrin nimo mo, na lang kaguli na mo ron. Day, pasagti lang gud ko ninyo. Karon pa ko makafeel og ingon ani kalipay. Nagit-agad ko sa kong crush. Kisya. Maluoy mo ko ni Kisya, day, uy. Han? Nga naman? Anong maluoy man ka? Oy, Hans. Ay, kuan mangguad sa kung naobserbahan yan, no? Kay murag kuwang gid siya og tagad sa ila, ay. Mo na nga mag-seek siya og validation sa laing tao. Unya, kay wala man siya kabantay, nga gigamit lang siya. Ay, maubitaw, uy. Mayo lang kung taog tinud-anay na ng tumong ni Aldrin niya. Kay kung ako lay pangutan-on, ay, wadyo ko'y salig na tuhan na. Daghan, nagbabae good. Ay, same. Yad, wala kay eskwela-eskwela si Keisha, no? Di ba sa bitaw ko? Kung sa kaya tabu at tumabayan na, uy. Tiksan ni sa mo reply. Di chat na ko sa messenger, wasay online. At tuwag ka na to sa ila. Katulad day ka. Mayo kay nakahuna-huna mong duaw niya din sa amo. Amo tanang apo ko, oy. Dili magkuno siya musod sa klase. Pagudano na kung ano, di man maglarong tubag. Unsa lo? Mao ba di lo? Pwede na mo siyang maistoryal, lo? Bitaw lo. Nahala. Sundan ninyo sa kwarto ka. Pila naman siya na siya kaadlaw ni hangad. Di nahapit mo gawas siyang kwarto. Uy, mo ba lo? Uy, Kisya, kumusta naman ka? Ingos lolo ni mo ay, wag no kay planong mo eskwilan na. Ganun ni aman mo. Oh. Paggawas mo! Ayaw mo din gawas mo! Dili ko gusto makakita ninyo! Gawas mo! Kisya! Hibawon mo sa balita. Nga unsa? Dunay video scandal nga nikatap ang iyong amiga dinhi nga si Kisha. Unsa? O, hibaw mo dingigan. O kasi nagpagkatapi ni. Si Aldrin. Unsa? Kinuok ko. Asa mo na si Aldrin? Ngano? Ako ba nag-send sa video? Siya may nag-send sa iyang video na ko. Igo na ako siyang gisuwayan. Pero, nibigay mo siya na yun. Hayop ko. Abi kinahibaw man ka nga dako kay gusto nimo ang tao? Imo sa paymuslan? What? Kiba ka mag-unsay epekto ani sa iyang mental health?
Nga nagpakatab kag video nga dili mao dinhi sa eskwelahan? Ha? Di na ako sa, oy, bayot. Heh, yang sa, kay, dali kay siya mada. Hayop ka. Unsa ka ni may tabos kong amiga, bantay ka lang yun ako. Makonsensya unta kang amawa ka. Day, nakoy nautan nga balik to. Oh, si Keisha mo. Wano. Usiwan na. Day, nag-suicide daw siya. Tungkol sa surba ka depressed matod sa iyang lula. Muna ko rinabtan sa iyang lolo nga naghigkot kini sa PC sa iyang kwarto nga wala kinabuhi. Kinuog ko. Unsa? Naluoy kay kusigo nga punog. Sugad lang nga na tao ning bata. Pulos na lang yun kay ubos o kasakit ang iyang nasinati. Grabe yun. Gibihan mo ko siyang mama o papa kay nanay laing pamilya. Mau ba day lo? Luya na yung kisyaw eh. Kasakit sa dukha nga maunay kaagit niya sa iyang kinabuhi. Bata pa kay siya para mawahan ni kalibutan na. Pahuway sa dayon kay siya. Mahal ta kayo ka, friend. It's been a long time. We've come a long way from where. Magsilbi kining leksyon kanatong tanan nga dili maayo ang manaot sa isig kataw tungod kay sa ilang bay palandaan wata mahibaw kung unsa nay ilang giagian. It's better to be kind than to be right. Dinay lang kutob, daghang salamat RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higala ang sa kampo sa usa ka mahuya nga si Oliver nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kay pangayo, awit nga regulahan. See you again. It's been a Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haga, utubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papadaw. Sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kaap. Iris lang na ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw.